50 anyos nga lalaki nga nilabang sa National Highway sa may barangay Linaw, Lipata sa lungsod sa Minglanilla na dasmagan sa bus, patay. Samtang grupo sa mga batanong bikers ni supak yun sa balaod sa traffic light. Anong report ni Femari Dumabo. Sa kuha sa CCTV sa Minglanilla Command Center, makita nga naka-go signal pa ang traffic light alang sa mga sakyanan nga padong sa bagatang bahin sa probinsya sa Sugbo netong Domingo sa gabii. Mabantayan nga sa tunga-tunga sa daan, adunay lalaki nga milabang. Diin wala na yung mga sakyanan. Milabang siya pan pipila pa ka metros gikan sa pedestrian lane. Makita ang nagdanga-danga nga bus ug midaspag sa lalaki. Sa kuha nga video sa usa ka netizen, makita nga nagluko na sa daan ang biktima. Gitabang pa kini sa emergency response o daling gidala sa tambalanan. Apan tungo sa kadaot nga naangkon, namatay kini. Matod sa hepe sa Minglanilla Police Station, Police Captain Calvin Jo Marigolitod, nga matod sa mga kabanay nga nakainom ang biktima. Yung victim po natin, ma'am, kung makikita niyo po, hindi po siya doon tumawid sa may tabang pedestrian po, no? Okay. Sumingit siya doon sa gitna. Based doon sa mga nakalap natin na information, ma'am, opo, nakainom daw po yung victim po natin, ma'am. Kasi nag-attend po sila ng parang birthday party or dinner po yun. Ang driver sa bus nga si Marlito Lipar ang pabiling anaa sa prisuhan samtang nagpaabot sa desisyon sa pamilya sa biktima kung pasakaan ba og kaso o makisettle ra. Pahimangno sa kapulisan sa mga pedestrian nga kung makainom og ilimnong makahubog, mas maayong may kauban sa paglabang sa daan. Samtang gipasidan ana sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority ang mga biker nga di mosunod sa lagda sa trapiko nga dili sila exempted. Kinihuman nga ang grupo sa mga batanong bikers ang nahulikam nga wala motahod sa traffic light. Milabang kini sa pikas bahin sa daan ug misugat sa mga sakyanan nga naka-go signal. Usa kanila hapit padasmagi. Mato di Joy tumulak nga gisikop og naisyuhan gyud og citation ticket ang maong duha ka mga batanong siklista. Gi-citation unya human kining amo sila gipabayad sa multa unya sa wa pa namo gi-release ang ilang mga bisikleta, ipatambong gid namo ang ilang mga ginikanan unya gani diha to hitabo kagahapon aside sa ginikanan nagdapag gid sa iyang barangay kapitan. So muna nga atubangan sa barangay kapitan dinhi sa atong opisina, mao to nga ni promise na ang ginikanan nga iya naging bantayan ang iyang anak. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.